Igsoon, simba gyud ta sa panahon nga adlaw nga balaan. Tungod kay mao kini ang adlaw nga diin atong duawon ug maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Ayaw ingon nga ay di lang ko mosimba kay daghan bitang tigsimba pero wala magyapon na usab bati magyapog batasan. Ayaw tan-awa ilang puling ang ilang sayop kay ang kaluwasan individual. Simba ka tungod kay kita makasasala. Ug walay perfect nga tawo nga nisulod sa simbahan. Mao bitaw nang mosimba ta kay makasasala ta. Dayon basag dahitong mga tawo nga sigig simba pero wala puy ang ilang mga pulong nga nadungog. Mas challenge na nimo nga dili ta mahisama nila. Kung dili maningkamot ta nga kung unsa man ang mga pulong pagtulunan nga ato nadungog gikan sa Ginoo, maningkamot ta nga i-apply nato sa atong kinabuhi. Hinumdumi igsuon nga kitang tawo dili ta mabuhi sa tinapay lamang kundili ang pulong sa Ginoo kay lawas ug kalagman kita. So kung dili ta mosimba sa adlaw nga balaan, Domingo, ikatulo nga balaod na sa Ginoo, mortal na siya igsuon. Kung di nato na buhaton, nakasala ta sa number 3. Ug take note nga ang balaod sa Ginoo pulo ka buok. Kinahanglan maningkamot ta nga matuman nato ng pulo kay mosugot man tag sa dili mao nay sukaranan ug requirements unsaon nato pag-adto sa gingarian sa Dios. Ug dako kay mahimong taba ang pagsimba. Gawas nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo. Inanay ang maginagmay sala nato mapuras ug mapapa makuan sad. Mo nang kinahanglan jud nga naatay buhat nga pang Ginoo, buhat nga pang espiritual kay no one is perfect, makasasala biata. Oo, tinuod jud. Daghang mga tawo nga makita naton Dios non relihiyoso, relihiyoso. Pero hangtod karon walay kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Ilahapod na, ayaw takda. Focus on yourself, usbon nako ang kaluwasan individual. God bless you, son.